Okay guys, no, may gabi no. Kanang mga pag-abot ako ba. Ikan ko lakaw. Kanang wala lagi mo share lang ko ani. Kanang nagpatag-an manggug ko. Kanang dito ko sa mananagaan ba. Patag-an ko og kanang kuan. Wa lagi akong motor. Niya. Wala lagi nang yato ko, patag-an ko. Moto nga hikap niya akong kamot yung kapon gina yung imong pad ba hikap siya sa akong pad pagino niya uy kanang ay yung motor wala na ni gisakay-sakaya na ni wala gid ni di na gid ni kanang wala na daw ba di lagi kuno to makitaan ya siguro kuno gilabang na kuno dagat ang motor kay iya lagi ingon lagi gisakay-sakayan ako no ito nga wala lang sa ko nagtingog ingon na siya nga gisakay-sakayan daw kunya asa na karon kanang layo na tong naabtan ito nga ni ana tong mananagaan nga di na gini mabalik ni mo dong kay kuan ang nagsakay daw tulo ko no kabuklaki sakayan ako ng motor gilabang ako ng dagat ito nga ako wala sa ko nagdaghag istorya paghatag nako nihatag ko niya kwarta hatag ko niya 200 pag humanyag tag na mo to na uli ko dris balay hunahuna jud ko pag-ayo ba kung tinuod ba jud ka tong mananagaan kay ingon siya kisakay-sakayan ko nung motor mo man siya mong tanag og unsang motora ang nawa nako mo motor nga kanang nang motor kanang motor ba kanang sakay-sakayan motor mo gud sa kompresor libo jud ato ang buto niya so sakyan bugo ng ko anay kanang motor kompresor mo to nabudol gid ko ato guys